dili warningan ti karon kay tignap ba jud ko. Nap time ni nako. Sorry ka. Naku di ko katog mayawaan ko. Uy, sa mga boys dira ka na pa may chance, ha? Dili nako nakatagam na ko ti. Palayo. Okay. You want more? Yes! We will give you more. Okay. You want more? Yes! We will give you more. So naapag yun dahil tayo isa ka dakong problema. First ever yun ni Ellen. Sorry kay Asa Ellen man? nga duha ang dakong problema kay gipanamasta-masa na jud kanila ba. Usa man? So mo na pa ni ikaduhang problema. Ang ikaduhang problema kay nagsige man ko, di ba naama kay ginataw pirmi sa imong stories nga nakaabang mi pirmi. Pwede kani mangutanas ako bago to ni sugdan. Pila ka views imong stories every time nga mo every time mo. Kung makita nimo kay makita man ang views din na ang ka na sa stories. Depende. Na milyon no. Dili. Or 100,000. More than. Tanawa More lagi. than. Kabulo jud ko digid ma'am. Digid na imposible gyud na dili na mag 100,000 plus ang iyang stories kay naman. Tanan gakuha dito balita sa imong stories. Nalagot ko sa mga kanang Kaya mo ko mapa-interview. So, dito na lang. mauga ni. Muna anak ko nakadagan kay nig views iyang kuan ba. Kaya ba ikaw pag tag-iya ka sa Instagram imo man tanaw ng views. So kani kung ikaw naman kay Ellen asks. Okay, ask me a question. Kung ikaw si tubag sa mga question sa mga tao, Ako na simutanan nila. karon ikaw na pod Ellen asked na pod ta. Pero di pod pwede nga ikaw lang. Ako pod tagaan po ko na magkuan. Ellen and Als and Mels asked. Okay. So ikaw sa una. Okay? Question for Ellen. Unsa ang imong pangutana? Ikaw na po mangutana. Kadhag pangutana sa imo. So this time, ikaw na po ang mga chance nga mangutana sa ila. Unsay pangutana nimo sa imong usa ka ex nga good terms mo karon? Unsay imong pangutana sa iya? Saan ko pangutanan siya, ha? Saan ko pangutanan siya, ha? Sa imong ex nga good terms. Wait lang. Nagulangan na pa ko. Nakatug na ka? Kaya sobra po sa kabisi pa siguro, no? Muna, okay, nakatog na ka. O, di ba naka-chance ka mangutana na po? Ako na para. Unsay pangutana sa usa ka tawo na ni breaks imong trust. Namirihan na ka karon. Ako? Manong ka? Correct. Kaya nga naman kita mga aris loyal ba kita, pero pag i-break mo ang trust, goodbye. Okay, ikaw. Unsay pangutana nimo Ellen sa imong amiga nga wala gyud ni biya sa imuha? Why are you still here? Sa muka. Masa pangutana? Tama. Why are you still here? Oo. Oo. Ako na po. Unsa na po na? Unsa imong pangutana sa imong kaugalingon? Grabe, po na pangutana eh. Gwapa ka? Huwag ka nang sumagot. Okay. Next. Okay. Ikaw, unsay pangutanan nimo sa imong friend na nag-ghost sa imo lupig pa ang ex? Wala mong boyfriend nagighost ko. Kay kuan jud mo friend gud mo tana kuan close jud kay mo ever since. Kanina lang. Unsay pangutanan nimo sa imong ex na nahimong biggest lesson nimo sa imong love? Bisaya man gud. Unsay naunaan nimo adto nga time? True. Tama jud ka. Kani ako. Napoy pa ko ta. Unsay pangutana sa usa ka tawo nga nisayang sa imong pagpangga? Unsay pangutana nimo sa usa ka tawo na nagsayang sa imong pagpangga? Asa nakakaron? Di ba? Last na lang ni. Kani mo. Unsay pangutana nimo sa pinaka-plastic nga tao nga imong nakaila? Nganong nga tao pa ka? Slam! And then,
Unsa imong pangutana si mong idolo, si mong idol? Christine Hermosa. Ang idol Or na- are you Christine? Ako kapag to si Christine. Okay, no? sige, Christine. Uy, Lagi, nung sa no? putong na mga to. Ang pangutan ako saya, pa-share naman ng beauty. Pamisik. Ay, pa-share ng beauty? Kaya, pinakalasan nimo, unsay pangutanan nimo si imong kaugalingon. Sa akong kagalingan? I wonder how, I wonder why. Ay, manilig ito kayo sa music. Like, how, Lord, how, gin sa maninang ko. Why, Lord, why? Di ba? Ay, bitaw ka ng, ang amaze ako sa imo, no, mahilig kay kag music, imo i-connect sa mga music, ana. Tapos kung mag-stories ka niya, naay ka nang mo lahi sa imuhang huna-huna, basi nag-isip mo sa music, ha, lahi ni siya, ha, di ni siya akong ibig sabihin. Gusto lang yun ako mag-violin. Mag-piano. So, makatawa ko kay gets na yun mo ang imo mga followers ba? Nga kung unsa na yun ang imong kwan. So, Di ko wala ko ibulingaw sa balay, piano-piano, magkanta-kanta ako. Ano na akong lingaw? asan ni mo na nakuha ka ng pagka-piano? Bata pa lang kami. Nag-piano lessons man ko pag bata. Kahit akong papa, maayo man jud kaayo. Ang parents, maayo man sila. So, wala kay plan nga mo yung mga music? Wala, kaya di mo ka ba mabasag notes mo, tukar ako by ear. Wow. So, kanang pagka-piano ni mo, I think isa po na sa mga reason nga nung na-inlove ang imong mga ex sa imo. Di uy, karon naman ko nagsugod ana. I think ito pag pandemic. Pero wala ka pala mga ex mo ang anak kay Wow. talent sa piano? Wala. Ako siguro na po experience nga ka na mag-pianuhan ni mo sila. Wala sila kibaw. I see. Kaya namang trauma sa piano so naging piano teacher stricta man kayo na mga kanang mga wanog tudlo ba kanang dili Ana ka- to mistake ana. So dugi kay ko wala ni hantud dito tong pandemic am board kikas balay be piano pat piano tabalik be. Oh. So dito na to ni balik na sad ko kaya ra man di ini. Kanang yung yano ra. Wow. So kani speaking of ex kani syempre pag unsa nimo gipakita nga sa tanang ex nimo palaban ka sa tanang mga relationship nimo. Di ba ako palaban na kanang di ko pala away. Kanang in sa relationship di ko nag-away. So in the Di kanang chill ra kay kanang mangaway ra ko gubog. Mahubog ko. O di kay gina-analyze ako kay Aris mo pud ko gina-analyze pud ka. Mamaway ra ko mahubog ko pero di ko ganag di mo taga nagdrama kung sober time ka puyag drama oy. Ako ing ani magug ko sa among relationship sa kumbana. Kanang kanyahay ta. Murag di naman sa kanya yung kanang wala ko'y pakialam si mong trip. Ayaw pakialam na akong trip. ingon ana sad ko. Kana mag-iya ta, kana pasag di ko pasag dantikaw. Ingon ana. So dili pas di po kay ko silosa man. Ako sad. Dili sad. Di ba? So Oo. nga na Pero na times akong hatagan jud ko nimo reasons to be jealous nya ganahan jud ka magkita sa akong pagkaselosa ihatag na ko na nimo pero if di ko nimo hatagan di ko kanang uban kabago kay na ko'y friends sa selosa na mo angkon siya nga selosa gamay ko an babay nga kinay customer nga babay selos na dili ingon ana dili ingon ana di ba so dili ko ingon ana sa relationship. Okay, kaya di mo po ko nga sa relationship niya ako pagka nang pasag ako kunwari ayaw lang jud ko unhi. Ayaw kon unhihan ng mga issue nimo kay ako naghulat lang pug ko. Di ba maana di ba? I think lahi na mong married good. Lahi di ba ang marriage? Lahi na mong good. Pero katong mga sa wala pa ka nag-marriage tong nagsugod pa lang ka, paano nimo nakaila imong sarili inside sa relationship? Kung paano dai si Ellen Adarnas bilang karelasyon? Di ba mailan man to sa sarili, di ba? Pero depende sa biya mong partner. Ay, magdepende ka. Paano ka? Kung lami siya, kanang alagaan, maalagaan sa di mo. Kung siya lami alagaan, di sa di mo siya alagaan. Ang anak mo na so nagdepende lang din sa imong partner kung sa imuhang. Kanang maganahan ka ba, di ba? Even with JL before, di ba itong nagbulag ni, nasa tweet time nagubot sad, pero kanang kakaron okay na mi. But okay na mi before, dugi na mi okay. Before pa ko namin yung okay na mi. Wala problema kayo. Wa po minadunggan nga iso sa inyo kaya hilom lang ka. Kanang nadi challenges ang co-parenting. Na kanang usay ka na maglagot ka na dili kay gusto niya mo ni mahitabo, ikaw gusto niyo may mahitabo. But di ba? So, but dili na naman paabto na kana mag-away kami ni JL. Kanos ka mo kuan unsay mga sign and symptoms nga murag mobiya na jud ka nga this is the final countdown
Kanang kapuyan ako og drama. Ang drama yun. Ang drama, ang away, kapuyan ko. Pero ang love, kaya pa yun mo. Kaya pa untay paglaban ng love. Di, mo ni nakakuyaw. Kaya makaswitch man kong button. Kung di ko, di na ko. Off na. Blessed ka. Done. Uy, blessed ka. Kaya na kay ana nga mind. Kaya ang uban nagbalik-balik sa Mana, relasyon. wala ko Ang uban naging martir tungod. Wala ko yung ex nga kanang ga balik-balik. Human, tiwas-tiwas na dyan. So blessed ka ayo ka. Giunsa man Oh, mo na pag pwede. mindset nimo, mindsetting man Ampot lang, ever since una. Ingon ana. After adtong katong first boyfriend nako nga pagkamatay nako ingon anang level. So siya to nga murag after to ningon na jud ko nga ha, nakars ko ba't di at yung nang uy niya action gidak ko. Diba? So kitang mga aris na gud ito yung nga stage sa tong life. Kaya ako mga anak kailangan ako i-analyze ako mga anak kay ngana day sila kay ako ingana po ko. Katong ex na ko nga boyfriend nga murag kana murag isdaon po siya na. Nga na ipata sa ano ex na ko bitaw before na ko kay Jason. Kabalo kang ex na ko 3 months ko murag ma-blurred ako na murag mamatay jud ko niya. Kanang murag jud ko kanang wala ako makita na ko sa mga Anong 3 months man jud? ambot lang po. Anay ko si mo ha. Mo gina may kana balik mo topic. Kana kung makita na ko sa mga naong kay kanawong sa kong ex ana kanang ma-blurred jud akong pananaw niya. Murag mamatay naman jud ko murag siya magid akong kinabuhi gyud. Oo, kana lagi may pamamatay ko siya. Oh, kana na fourth year high school ko na. Karon kay pakita na ko karon kay kung bana arang-araman og Di ba? pakita na ko sa ko. Nabuang lagi ko sa una ay. Di ba? So after to nagbulag mi number naka-move on ko more 3 months ko gahilak na na-switch di kalit ng ano di ay na igtanaw na ko ni bati na jud kisignaw niya akong pananaw niya kado sa una ko tong ilap pa kay hala gwapo jud kay siya nga. Tanan, yung mga tudlo mga kuko indak kay ka. Tanan jud niya after ato murag ano na dito murag mamata di ko man di nakapuyan na ani bala pa eh. Dali ka mo tagam. Ambot Dali lang. ka mo tagam. Ana na basag dali ka mo tagam kanang basag maanaan ka gamay. Di na ko. Ana di na ka gusto, di na ka mo utro. Oh, di na. So Mana I think lahi akong way pattern. Kaya, di ba kung tagam na ka ni isa na, same pa rin yung pattern. Wala. Way tagam-tagam. Oo. So mo dito, thank you sa tong mga ex no. Murag ning tagam ta sa ila na karon. katon. Nahimo kang strong ba kay tungod sa iya ha. Dito nimo na ilhan imong kaugalingon kung paano ka sa sulod sa relationship. Oo. So, usa imong craziest thing nga gihimo nimo sa gugma. Kung mahinomduman lang nimo. Wala man. I think wala. Wala kay crazy. What do you siguro sa ginamin nga. It's the craziest thing. Sa akong first, kato, nakalayas ko tungod niya. Ay, kagilap gud kay nimo siya. Murag imo yung gikuan, murag me against the world. Yun, ana. Pero balik na gyapon ko after 3 days. Kaya wanay ka na, wanay pang wan. Pero karon nakita nimo siya. Ha? Nakita ra gyapon mo sa mo ex ka nang strand mo karon. Actually, mga friends gyapon mi. Kaysa taga Cebu ra ba? Pero nakita nimo siya karon. Hindi karon not like this year. This year. I think before the pandemic. Pag makita nimo siya, paalala nimo yung kabuang. Hi, hi, beso, musta, ana? Never ka. Ibugal ako niya sa una na upaw na nila. Upaw na siya. As in, nabato tayo may haring makatawa sa tuwa ba. So, craziest thing mo to imukan. Pero, usay craziest thing na gibuhat na nakita nimo sa usa ka na in love sa imo mga ka-relationship nimo nga gibuhat sa imo ha. Craziest thing. Hala, di naman dyan ko niya. O niya. Di adto siya Cebu, nagpauwan siya. Kaya pati ko nang batik-balik na. Kailan ko anak ba? Dili kaya wala. Dili. Nagpauwan siya. Non-showbiz niya. Non-showbiz. As in, kasweet po niya. Basta di na gudi ka ganahan, di na ka. Di na jud. Mawala na Kung ka. makuha na mo gud na ma-mindset na ko ba before pa mi mabuwag kabaw na jud ko nga duwa na jud ni padungan. Mabitang buwagan nimo. So, nakaset na siya nga. Ibuwag, move on na. Move on na ka. So, kanos aning time nga kanang muhilak jud ka? Wala, jud. Pag muhilak ba ang isa ka Ellen at ay wala ka nagahilak? Katulad sa first. Sa tanan mo na jud. 0. O sa may mga kuan mo mga red flags sa usa ka Ellen Adarna? Akong red flags. Insensitive kay ko.
insensitive ka, pero ikaw, unsay red flags nimo sa lalaki? Nga makaingon na Ma'am, jud ka adi nga. kabaw ko nga kana akong pagka-insensitive maka-trigger nila. Ah. Kay kanang dad ma. Kanang may Maunang paki, sila. wifa. Kanang pasagdan ra. Na namang gyud uban na ganahan sila attention. Ganahan sila kanang pangitaon. Ya, pero kita di man tayo nga na Hindi mong gutay ana. Oo. So kabaw ko Di nga taklingi kana ba? nga for them insensitive na. But di lang jud ko kanang wala jud ko Pero dili ka masuko. Dili. Dili. Ulang bingon ka. Dili. Kanang kuan lang kanang murag kanang ano di ka mangita na po. Anong di ka kuan. Oo, presto. Kanang murag feeling nako ma-insecure sila na kanang Dili ta need. Dili na sila need. murag ngano di ko nimo love, di ko nimo pangitaon, murag nga mga small things like that. Na murag Oo. So, sa tingin mo, at least accept mo ka nga naapog kay mali for that time, for that, ano. So depende mong good kung kisa mong karelasyon. So I think kailangan ka mo adjust. So, kanis siya, muna makatrigger sa imong mga karelasyon. So, So, niya ako nabantayan na mag-trigger mag-trigger. sila. Pero dili man na siya red flag. Malambingon, malaglambing sila mga buang ba rin sila. So, unsa man imong red flag sa usa ka lalaki nga mo, ingon ka mo, dili na ka. Kay pag ingon, in love man jud kay ka. Hay, ang red flag, bugod sa una, banggaan pa na to ang sign, himuon pag color pink, himuon pala yung color ang flag, di ba? Wala pong sundod. Wala, ang kanang kaingon na dyan nga, di na quiz, ka na daging drama, drama. Grabe Ano ang yung drama, no? Di na ako kaya, di ka stress, di na stress. Ako, di ko grag stress, pero ako, ang red flag na ako, pag ako ang karelasyon, ako din ang ginaingon kay Jason. Ako siya, i-interview ko nga, kung kunwari daw, kung may ibang nga babae si Jason, or kunwari, makakuan ba siya nga kanang murag, mga mga mature mas siguro ni manonood o sa tuwa siguro ko mga one night stand or mga usap ana ba ako yung giingon nga kanang wa ko di ko kabalo motubag pa ana kay basig ako ang basig ingon ko nga makipagbulag na ko pero di ay to in love tong nga time di ay in love pa di kay ko so di ba ko ingon nga di ko makipagbulag pero di ay to akong feeling di ay suko na di kay ko so akong giingon lang depende kung unsay itulo sa kuha sa Ginoo kay ako Ginoo mo akong priority kaysa akong bana mo na akong ginatabag sa interview nya ingon kanang pag in terms good nga kanang babae nang usapan, ingon jud ko nga murag dira na ko mo sa red. Ako na, cheating, dili, non-negotiable man na. Pero I think, red flag, red flag ka na mga signs, manggod ang red flags, no? Parang Signs. abi mo gud ako ang red flags o na negotiable. Ang cheating parehas is, lang. red flags is kanang signs, like, for example, like, drama imo. let's say, Flirting. kanang, daw, Dalo. kana red flag, di ba? Or kana mong winta, red flag na. Bitaw lang pinangan Di ba? Kwenta-kwentahan ka. Makaluod ba? Oo. Bili. Kana red flag na, pero kanang cheating, non-negotiable. Goodbye, Jen. Di, liar. Kana pong liar. Ay, mami. Sobra ka red flag ng liar. Pero karon na inahan na ka, paunsa ka nagbag-o paagi sa paggugma nimo sa imong mga anak. Kamo ka mag-overthink siguro na nga question, pero wala. Like, it comes naturally. Bitaw no, kaya kita paggugma. Dili na nag-overthink na, I will love him like this, or na yung aning away, ngani na ko sila gi-love. Di, pero murag kung sa lang jud, kanang bantayan nimo, alagaan nimo, storyaan nimo, quality time. Compare sa imong sa una nga ang best life nimo tong wala pa imong mga anak sa karon nga naa na imong mga anak. Unsay maingon ba nimo nga ang mas best life nimo karon? Karon akong best life. Lami kayo. Makita na ko nag-swimming mo sa ko. Karon akong best life. Nga kanang usa may feeling na mga Lahi sad tong katong time na po anak. Lingaw party. Pero kanang karon is namang goy meaningful, fruitful, fulfilling. And ang very good man good sa imuha is wala ka ga self-pity. Wala pa man tingal. Wala siguro. taga I self-pity. hope not. Ang mga aris good, wala good ka self-pity. Murag mo taas atong balahibo pag mag-self-pity ta. So, kay ang uban magud pag kanang anak lang, wala kay ubang bana. Ay, wala. Lamig kayo, batay, batulog, hilom, mata, hilom, may saba. Wala kay alagaan. So may magyaw-yaw ka ng, kalami. Kalami sa peaceful nga balay. So, unsa ka klase nga inahan sa imong mga anak? Unsa mga spoiler, discipliner? Chill. I think kung unsa nasa mga nakuha sa kong parents, ang papa nga chill lang.
So both ang mama papa nimo gi-combine nimo ilang the ways na. Naasad, pero akong ang difference lang is mas expressive ko sa akong with the kids, ni Elias. Unsay may maingon nimo to sa mga tao nga kanang pag nagangay sa mangutana sa imo about kana laging ginahatag ni JL nga allowance nga ingani lang daw ang ginahatag ni JL nga allowance kay mao lang pud imong kinahanglan nga maingon man silang uy sana all pud uy kay maayman pug ka kay arang-arangan man ka nganong kana lang pud imong kailangan bitaw kay JL. Di, kay kato nga time, napa ko sa Cebu, akong balay, tanan, everything paid for the company man. Oh, company gitaw na. So, ang akong gastura is grocery. So, wala na siya kuan sa electricity, sa balay, wala na. So, toddler pa ba ito siya nga time? So, 10,000 ra. Gamay pagkaos bata. Oh. Wow. Siya niingon na, 10,000 ra? Pwede ko bang doblihin lan? Ano Kaya siya? raw, ganun gamay kayo. Sige, pero hanggang dyan lang ha. Mana explanation nga nung 20,000 ra. Okay. Kuan naman, covered naman sa Oo. Kung magalahi po tong sitwasyon ninyo, nga mga naapoy mga anak, nga may mga amahan, nga mga muhatagay po sa inyong mga anak. Kaya kumbaga si Ellen, wala niya ginaapil ang iyahang allowance. Wala. Anak Di man lang. ako obligation, di ba miminyo ni JL. Oh. So, Silabot na ko. so katong mga nagbas ba nga, tanawon ninyo ang sense sa explanation. Very very make sense, practical to ha. Kay siyempre wala niya gi-appeal. Basta po ang uban dira, gi-appeal na nilang allowance ilang mama, allowance ilang papa. Mo lang yaw mo sa TV. Ayaw pag ang ana. Wala, uy. Normal lang po ta kay kato inyong relasyon na siya sariling kinabuhi niya na iya po ati manon. So a very good heart ka. Dapat mo na yang ma-appreciate ilang ma-appreciate sa imuha. Nga despite sa mga kay ang ubang babae baya na ayaw niyang itry ang ubang babae kapag gibunuangan ninyo. Di na mo makadungog ni hay ni ho sa bata. Oh, di ba? O nganong dili man kayong anak be? Ambot lang. Oh, because you have a good heart. Ambot lang imong matubag. Ambot Pero lang. ang tinuod ana, you have a good heart. So, very, very good kayo ka. Approve kay ka sa uban. Si kanang kung magkamali si Elias or nasa ginimo nga kanang kuan o sa ginimo ni mga disciplinarian action na ba kay mga hanggan. Buyag si Elias no kanang juri problema nga bata. Grabe kabuutan ng kanang kami John Lloyd makaingon jud mina. Unsay gibuhat nato nga kanang Sige, buhat ninyo. Oo nga buutan man kay ni. Yun sa mi nato pagpadako kanang wa jud mi stress. Nakasab-an na nako siya 3 times in his life. As in? Ang first two na same problem ra ni ha. Ang first two akong English. Ba man italab. Ang third one agi Bisaya lang ako pe. Wa di siya usab. Bisaya na di ay ang tambal. Iya ko nga ana ko nga. Just ko nga wa na di usab hadlok jud gis Elias just. Wa na di na mausab. Inko lahi na di yung binisaya kay kita di ko siya nang hadlok jud gis siya ba. Wa na di mausab. Sa meresi. 2 years ago to yung nitabo karon na jud. Iba gid ang Bisaya masuko no. Bisag di siya kay siya sabot og Bisaya. Lahi din ang feelings mga karamrag. Pakawas dyan, di ba? Kay batasan! Si Lily, nakasama na po ni mga gabay. Wala pa. Kay baby pa kaayo. Lily is so very adorable, biyag Kayo. mo. Nga naman na si Lily. Bibo ka to. Unon kina Yeah, siya bright. Kay kabalo na siya sa mga aw-aw. Bright. Mga kiyok-kiyok, mga anak. Sa'yo kayo siya nag-start. Murag kuan siya to. Murag 1 year and 2 months. Kabaw na siya sa mga animal sounds. Kabalo sa mga animasal ka ni. Kanang lovable ka na. Sana lovely kayo siya. Bibo, mangod di siya. May sayaw-sayawan na kaniya. Bisag ka nang sapot na siya, masira siya sayaw-sayaw. Sayaw siya all day. Maghilak na siya. Imong sayaw, imong tukarag budot. Sayaw na siya, maghilak siya. Ina siya, sige lang siya O sa sayaw. imong gusto kay Lily nga mga kuan, makatunan, Bisaya siya? O Bisaya. Magtagalog? Bisaya. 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 Oo. Bisaya, jud ka nang Bisaya, man tanan niya yan ako. Sa balay. So, ibig sabihin, Bisaya on din na to. Kay si alias kuan manggod. Kasabot siya Bisaya, pero di siya Kasturya. Tagalog siya? Tagalog. Tagalog English. Ako ba nga kumarak kani Tagalog po gani. Pero kani imong mga kani si Lily ug si Kuan, nani sila yung mga yaya pero pag moabot ba to sila sa ilang mga kanya-kanya na mga papa nila, uban ang yaya na yaya didto or Di, ang yaya ni Lily is ang kani jud akong gitrusted kay bata pa baya. So ko na dinhis ako ug na didto same right yaya.
Ang ako na yung ginasaligan. Ay. So mao nang usa man nagiusapan nimo na gipag-usapan nimo or Pwede dili ko musugot og lain ang bagbantay nga Tani, ako kaila sa oo. akong anak ko eh. so ikaw gyud ang what imo nang gi mandate. Wala nimo na gi na kailangan mag-usap ta dili. Ako nang gi mandate. Ako di magbuot ana. Okay, baby Bibi pa man. man na. Kabaw ko nga unsa sila mo alagas bata. Kabaw sila sa kanang sa queue sa bata. So, 'di ba? Kanang safe akong kuan ba? Safe for me, safe si Lily kung sila ang magbantay. Di ba na di ko ganahan kung dadi to lang yaya sa ako alay na dili. So, ito na, kanang nagdako ka na adventurous. Musugod ka nga mag-extreme sports pod sila. Elias og sila kuan, sila Lily. Karon nagsugo naman si Elias kaya I think skiing medyo extreme man na depende kung unsa Skiing iyaha og kanang swimming. Si favorite niya skiing gyud. Si Elias. Murag nag-scuba diving man to siya tong nag-swimming. Wala pa, wala pa. Anak Di to, pa man murag- tingin siya pwede mag-scuba kay 7 pa man. murag snorkeling lang siguro. Snorkeling, to. hilig siya, may siya mo swim. But hilig siya mag-ski. So, ako'y mahimo if mao na iyang gusto. Maproblema na lang ko, alam ko pa'y bawa. Ano, ignorance is bliss na lang, guro. Gahit ka nang usap yata kay mo. Diba? Pero si Elias, di man good kahig. Marag, wala ni siya maliwat na ako. May cancer man ka ng mga kuan man na sila. Masunurin man na sila. Si Lily, bukan. paano kung si Lily mag-adventure? Mag-surfing, ana. Okay ra. Okay ra. Ano mo? Mag-pray na lang dyan, no? Prayers na lang dyan, Prayers na Lord. lang gado. Keep them safe. May tabo nila. Ano. Ikaw, basag usa ka inahan, unsa man imuhang kanang pangandoy sa ilang duha? Na they will grow up respectful. Para sa imuha ba? Nga kanang dili matinag sa problema. Respectful and strong-willed. Actually, strong-willed. Unya kanang naay relasyon sa Ginoo. Naay relasyon kung unsa man ang Ginoo nga inyong Faith. naay Faith. Oo. Kaya nga naman bisag kita sa atong kinabuhi karon di man imposible man sa kadaghan atong giagian ato lang man gid atong gihold kay atong faith lang man gid sa Ginoo, di ba? Ilabi na ko na tay anak doble atong una kuna no. Dubli ang worry, uy. Kapoy ba ya, ha? Kapoy Kapoy worry. Bisag wa kay gibuhat yan ang naras balay na mag-worry ka na mag-drain din ka. Oh. Tari jud kanya paano ko si Lily kay babae ba ya? So dira ako Di duha man maparihan ako, no? ako ba kay duha ka babae man ako amo akong gikagulan nga kana bang ma-broken hearted basig mabuang ba? Kay nabuang Para na ko. man lagi na, what doesn't kill you makes you stronger, man said. Mao gani naalang gyud ta mag-alalay sa ilaha sa kanunay. Murag akong papa ba, makita siya na ko, hubag na kay kong mata. Naano lang siya dila, pasagdan ko niya, pero kung feeling ganyan nga, murag, agay, di na ni mao. Storyaan na ni mo. Di na nagka affirmations. Di ka pa di ka masiyon-sayon. Anak ka, you're a princess or whatever. Yes. Patanaw ni mo siya ka ng mga kuan Disney princess. Karon. Si Moana wala. Moana pa. Moana pa. Naa ba kay naagian sa una nga dili nimo gusto mahitabo sa imong mga anak? Yes. Kanya kong giagian ron. Ito, lisod bito kaayo ay. Lisod kay na nga agian gud. Pero proud kay ko gyud sa imuha gyud nga kaning nga stage sa imuhang life. Kita direct kayo. O kung isa imong ipakita sa imong stories, Murag yapon. Murag ni ko. Diba? Simple lang Kapoy ko. kayo mag-pretend, oy. Maguba tong bad image, ana. Unya karon say plano nimo karon. Naa ba kay plan nga mo balik og showbiz? In what sense? Siguro di na- magtiping. Movie or Movie. vlogging? Movie or vlogging? Or endorsement? Endorsements, yes. Naman yun hapon ever since before. Good ever, hindi ka mawadan. Pero kanang soap, di na pa movie. Movie, pwede pa siguro. Maybe akong magtuna si Liana. Wala pa man siya ito. Baby pa man kaayo. Kani bang... Kaya gusto bang ko nga, naarad sud ko kanang naako din ha. Oo, ayaw sabi. Bisan na yaya kanang naadjug ko, apil ko kanang naadjug ko. Pero ko kadua-dua niya good kinang ko slip disc. Di ko ka-carry niya bugat kay nakoy slip disc. So basta naaran na siya din ha, makita ra pagdula siya din ha, na siya sang pananaw. Istoryahon nimo, disiplina nimo. So, kay kanay man gud ko mag-work or like let's say masakit or kailangan dag hospital kasabot ka ng emergency na nakaswork di saan man. pa-compromise pa mo work maulo. Di ba? Di ba ka pa di ka biya-biya lang. Yes, oo. So, maulo ni mo mga dabato ni mga endorsement. For now. And hands-on sa ka sa mga bata. Wow. At least naman po kay business po. Wa ba kay plano mo balik og ka ng Cebu? Kay
mas ako'y gasto dito. Ganahan di kong sibo kasi O mas daghan ko gwarta dito. Oo, gani, no? Pwede naman mo may business dire, di ba? Na, pero kung kailangan ko mo work, dito man dito ang main office. So, dito, soldado sa Japon ko dito. Apart from other things. Pero ang kalami lang pod karon is naapod kay endorsement life, naapod kay kanang business life. So mabalance ra pod niya siya nimo na. Oo. Wow. So na-happy mi sa amo karon ba nakita na namo sa imuhang smile, ang imuhang kanang naaninag na namo sa imuha ba nga kanang Karon na ready na ko na pa-interview. Kaya kung ngayon ko na pa-interview ko ni mo ito mga 3 months, 5 months ago, gambugbog pa rin. isog na kay isog pa kay kanto. Isog pa kay ko to. Oo ko na. Pero kanang ka na pwede ka na interview na. Ayaw sa day, isog pa kay ko. Pero nakita na mo nga nagbakasyon mo sa Amanpol o kauban si John Lloyd og iyang girlfriend, si Yes. Isabel og si Yung family, actually family ni JL. Oh, giunsa nga the best kayo ang inyong friendship kamong kuan grupuha kay kamo nila Isabel og nila. Actually, kami ni Isabel ang istorya. Kami dyan ni Isabel ang magchika. Oy. Lagkita may isa ka art opening. So, nidool ko ako ni-approach silang duha ni Isabel. Ko nga, hi! Dan, pwede na ta mag-istorya balik. Okay na ta. Good na ta. Istorya ko ni Isabel ko, hi, Isabel, kanang, kabaw ka, ginastalk ba ikaw? Basta ko na sa Instagram. Kaya syempre, mamabiya ko. Oo, correct. So, Tagalog siya, Tagalog. Tagalog siya. But Bisaya na kanang gistok, ginastok bet ikaw kay curious lang kung sa ka like yun sa ang kasi kahangout ni Alias. son mother Di ba? Soon to be mother-in-law na siya ni Alias. Mother-in-law. Mother. Stepmother. Stepmom. So, iko nga kanang i-follow na tikaw ha, pero di na tikaw i-stalk. Siya nga, mustok sad ko ni mo usahay. Kasi mag-follow na tayo other, pero di na tayo mag-stalk kay. Nag-stalk kayo naman. Hindi mo sa Kanang curious lang sa jud ka ba? So, mo to niya, kami magsige-story actually. the best. Kataunon kay siya. I love her. Kataunon jud kay siya. Makatawa na sa imuha siguro. Kay, Hindi kataunon sad siya. Kataunon sa kay siya mga hirit. Ay, as in. Wow. Pani niya siya akong kasturya pero Mickey. Kani si John Lloyd, di ma-cellphone. Mabda na lang kag 1 million years. Di pa yung reply. Di siya ma-cellphone. Oh, So, mo text ko, Bel, pwede rin mo ipakita ni JL. Mao ni about Elias. Ba't about Elias? Oo. Wow. Grabe kay lami kay mo tan-awon handumon sa inyong picture sa imong post adto. Makaingon jud ka nga grabe ang Ginoo no. Malambot gud ay gya. God moves in mysterious ways ba nga ingani nagkaiusa ba magminahalay. Lagi. Pero Maman jud ang goal sa co-parenting. Di ba na okay tanan? dapat magkuan jud, magsinabutay jud ug walay magkinuanay kay dapat. Nya dugi na sad kay to kanang dugi na kay to among JL. Pero kani sa tanan-tanan nga naagian nimo sa gugma. Paunsa ka napalig-on? Sa tanan-tanan nga naagian nimo sa gugma. Di ko katubag. In love kanang how you make strong. English ba? Hindi ba kayo strong pala? Sorry, mali. Lang, di ko katubag, Mels. Di ka katubag in the sense nga feeling ba nimo hantod karon dili ka strong? But we see you are very strong. I think in life, in general, strong person ko. But not because of love. Like, I think strong-willed lang jud ko nga ever since pagkabata. Mao akong personality. Kaya bata pa ko, strong-willed man jud ko. Bata pa. Wow. So, I don't think it's only because of love na that made me a strong person. Because of life. Mga experience nimo sa life. Alive, ang nakapalig-on sa imuha. Akong mga brothers ang number 1. Akong childhood trauma. O trauma nimo nga pa-picture imong lola, kasi pa-picture ako mga imong ex-boyfriend, to ang mga nakapalig-on sa imuha. Ug karon nagamit nimo tong mga nagpalig-on sa imo, nagamit nimo sa problema nimo karon. Pero unsa nalay maingon nimo about forgiveness? Our forgiveness are for people who ask for it and who deserves it. Hindi na pwede makutana, kaya di rin na natapos itong istoryahanay. Basta naata karon sa ito ang ultimate yaw-yaw.
akong ultimate yaw yun ako sa imo nga nakaroon nakita ka. Iba man good na nakita ti ka sa cellphone. Nakita ti ka ikaw isang beses tong nagkuanta og subaybayan ako ang mga live. Magchika ka sa Instagram. Maglibak mi sa Instagram. Yes. Nasa bilang kapwa Aris. Oo. Na kuan gyud ako karon na kita gyud ako karon sa imuha nga kuan jud ka. Fearless jud ka nga pagkatao og strong-willed jud ka. Kana bang dili nimo kinahanglan i-explain ang imong sarili because ang imong sarili mo gawas lang imuhang ang imong pagkatao sa imong mga actions. And then naturally lang jud ka nga isog. Naturally wala jud kay kinahanglan explanation, naturally nga isog, naturally nga kanang walay ginakadlukan og naturally lang jud ka nga confidence jud ka with a heart with a beauty. Confident din ko nga kanang okay naman gud tanan. Okay naman jud. Bisag unsay, okay naman jud. Kaninya makita nako sa imuha ba nga bisag unsay iba to sa imuha kaya nimong lusutan. Kanang imong katawanan. Gadog show. Imong katawanan nga wala kay na feel nga happy mo kamo lang. So kanang murag na kita gyud ako sa imo ang kanang strong will and positivity sa imong life. Thank you. So, unsa man na akong ikuan nimo? Dili sa sa imuhang kaugalingon. Ako na-realize no at this point in life is ako na-realize is I kanang mas okay ko og walay partner. Ay, punong kameraman Kasi ngano? Kanang murag ma-way down ng gugo. Kanang murag kanang mas okay lang ko og naman good drama, di ba? Kanang kailangan ka mo compromise, kailangan ka mo kanang adjust. You've realized. I realize na I'm better off alone. Di ba? Ingon anak kay di ba good Mels na ko uyab so na live in man ko. Sumura na ko ginyo, kulang ng papel. Kaya kung papaiya man jud kong encourage og live in para kay baw ka. Wow, si Papa pag niya ang nag-ingon og live-in para makahibalo ka og dili. Okay, di ba siya na magbinyo ko? No. But kung misag gusto nimo alone ka, do you still believe in love? No. Only a mother's love. Karon di na jud. Di na okay na ko. Kumbaga karon, Ellen Adarna, traumatized. No. Stay away di jud ko. Huy, nag-ana-ana to si Papa ni mo dito ba? Ay, salamat. I told you. Maayo na kay balo na kakaroon. Pero, kaya lang, ako magod kaya na ko'y favorite nga Bisaya nga word. Mao ni siya ang kuan. Ikaw, unsa imong favorite nga Bisaya nga word nimo nga pirmi nimo ginagamit? Kanang makaingon jud ko nga kanang default na ko. Diba? Isugay ka no? Isa ba? Pero, sa di mo ako di ba? Magkapapatid doon Pagkapipog ko sa usahay, masuko ko Pero maulay na, pero usahay mo ang di mo po na siya ingon nga ka ng bad word. Sige na, kuyo tapos ka na, pag malipay ka, Depende sa imong emotion at that time. Kumbaga expression. Ayan, salamat kaayo intawon. Sa dugay kayong inisturahay murag pila ni ka oras nga inisturahay ba sorry kaayo. Wala ra gyud intawon kag gikatulugon intawon. Karon gusto ka mura magkape. Hyper man kay ka. Ang kulit ko sorry kaayo. Pero kanang gusto nimo mag-promote social media nimo Ellen Adarna. Maula tag-promote. Dili. O ang imuhang mga kuan, imuhang mga business nimo. Mga sabuntong mga kuan ni kuan. Sige, go. Ay, na-promote. Ay, di na daw siya gusto mag-promote. Okay, basta Ellen Adarna. Actually, si Ellen Adarna, di mo siya i-promote kay mga tao na mangita sa iyaha. Basta na ka nang na-check dira ninyo atoon. Ako lang maingon sa inyo ha, maminaw mo sa iyaha. Kung gusto mo maminaw sa iyaha, kay naman ito nag-post, naman ito nag-instagram siya nga. Ha? Tinuod ba na yung kinaingon? Hoy, ikaw, dili na ay nag-comment sa iyaha nga. So, ani ang nagtabo sa inyo ha? Pagbalik sa una, pagbalik ko, ikaw gay mag-stalk gani ka, balik sa una. Kung makimarita kung ano, nakimarita siya, kanya kuwang-kuwang, di ba? Kabaw na pa. Ano sa kuwang-kuwang, pagsugod sa una, para makasabot ka. Di ba? Be a good marites. Di ba?
Basta may color orange. May story. Oh, may story. Hindi, at saka ito, si Eren, basta na i-check, dira dyan mo matanaw. Dira siya, legit, yaha. Ayaw na maminaw mo sa mga fake news. Dahil kay fake news, Kada na mo fake news. Adto mo diretso sa iyang edit. Instagram o sa iyang Facebook, dito nimo. Kana mga story-story sa Facebook kay inyo nabalaan, di na tinuod. Dito mo straight kay i-explain niya tanang gusto niyo mabalaan. Nothing more, nothing less. Pero ma-expire mo gud ang stories. Oh, 24 mo ang ikuha sa hours. uban, pero ang uban pud mo storya pangit kanang Pasag di na lang. I think by now, no, mga tao, dapat makabaw na sila mo differentiate ba og unsay fake og di. yes. Kaya ang fake, ang gudjud kaayo. Correct. Oo. So, usay maingon nimo sa mga fake news, sa mga basher, usay maingon nimo sila. Whatever. Whatever. Tanggap na, kanang dawat na dyan na kung ano bashers. Na wala kami yung mga, they exist. Oo, di ba? Bahala mo siya kinabayo yung kamuray gahuna-huna. Oo. Kasi yan. So, salamat ka, ayo, Els. Thank you. Pasaylo kami sa mga salaan. Thank you. Yeah, thank you for watching the Mels and Elf Show. Uy, unta mahitabo na. No. Mga Bisaya pa. Kunwari na movie nga Bisaya nga movie, pwede po ka. Ay, wala, pwede. Nga nabutan di. Pwede. Sige po, kaluyan sa Ginoo. Okay, salamat kaayo, Els. Og salamat kayo sa pangatag ni Mug Time sa mo. Pwede ba isa pa ka oras ng interview? Atik na. Og maulang na karong adlaw, daghang nalipay nga ninggawas na gyud sa iyang lungga si Ellen Adarna. Sa season 5 gyud ni siya. Mao na gyud ni atong ginahulat nga mga marites, tanang mga marites, kulubita na inyong mga kauban nga marites. Nagpakita na gyud si Ellen Adarna. Og hangtod diri lang gyud in tawon. Hanggang salamat sa ning tan-aw diri Og hangtod sa sunod dato nga. Kuan! On!